Oh, unsa ka na tao, Jazz? May 30. Oh, May 30. Ang May 30, na mga plano, usahay, mag-usog-usog. Oh, ug na kay plano, Jazz, imo huna-hunaon nga angay ba ni konsulta nimo kay usahay mag-usab-usab ang imong plano. Kanya ikaw jud, Jazz, lucky man ka, emotional ka, uy, maghilak jud ka, Jazz. Na ikaw nagplano jud ka, Jazz, nga makapalit kag mga yuta, sakyanan, kag kanang uban pa na gusto nimong paliton. Kay makita man sad nimo, Jazz, musundog sa kas uban, Jazz. Normal na uy, naataan ang tanan nga musundog ta. Unya ikaw jud kuan ka, lambing ka nga pagkabata. Pinangga kasi imong mga iyaan, imong mga ginikanan ug mga igsuon. Unya taas kag pangandoy, Jazz, sa imong kinabuhi nga gusto jud pug ka nga mag-abroad. Ampo lang, Jazz, nga makahuman. Unya ikaw ra ba, Jazz, kay naara bay daghang naibog nimo, Jazz? Namay na-crush nimo, Jazz? Tungod sa buotan ka ba? Ba? Naidaghang muhang nimo. Kay ikaw, Jazz, na ama kay sekreto sa imong kinabuhi. Ampo lang, Jazz, ha, kay naay kausbawan sa imong kinabuhi, Jazz, kay basa kamo singtanon pagtanong. Basta singtanon og kamot, Jazz, naagi may kwarta. Maunay hubad, Jazz, sa imong natawhan nga ang imong mga plano na ay katumanan. Ang imo hara jong weakness, Jazz, kanang mahigugma ka. Natural na nang mahigugma ta, unya na gyud ang gugma, Jazz, o makahumana ka sa imong pag-eskwela. Kay aron matuman ang imong mga plano sa kinabuhi, kay unsao man nato pagkuan, Jazz, ug wala tay grado, di mo ta katrabaho og nindot nga trabaho. Nay hubad sa imong natawhan, Jazz, ha, og daghang salamat, Jazz, nga ningan hidyo ka si Chewbacca. Salamat.